Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanano. Karon di ay nag-upload sa taog. Kung ako ay kini ang akong soliran nga ang sender si Tony. Punto medical ang iyang soliran mga ka-DJ, mga ka-listeners, no. Karon ita maglangan ato nang sugdan ang kini ang akong soliran nga ang sender si Tony. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Tony, hingkod ang pangidaron, minyo, apan wa pa may anak. Itagot na lang sabang among atras diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa among sitwasyon nga wa pa may anak. Usa ka sundao ning akong bana, ug kami na yang nag-training pa siya. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Kumusta ang training, love? Kapuya lang eh. Stress na rin ko sa kapoy. Unya, unsa man? Mupadayon pa ka sa pagkasundaw? Uy, nasugdan naman ko ni. Kung para ni sa atong future love. Kundi na nimo kaya ang training, okay ramang good kung mo back out ka. Square lang ka og laing course. Kay kasabot yun ko nga kapoy kay kaana. Okay ra lagi love. Kung maong sa ding akong damgo kung sukat sa gamay pa kong bata, ang magsundaw, Ikaw, basta kaya pa man ka. kaya pa. Para ko nini mo. Ay, pagkanahan ko ay. Samot jud ko ka-in love ni mo, anak ba? Ganahan sa kwalita. Beta love, buha ka. Hindi ko kapaabot nga. Hingkit ako sundaw. Relax, relax. Magpakasal na ta. Ay. Unya na tamang ko na una, anak, we. Unya na tamang hiskot, anak. Kung malampos ka na diha. Basta, magpakasal kita love. Rene. Sigurado na gyud ay ka anang uyab nimo. Oo nga. Kaya nga naman di ay. Magsundaw ba yan na? Nga naman di magsundaw. Jesus, hibawaan na ng daan ang mga sundaw.
mga palikiro kaayo. Mama, saboy. I-discourage pa ko ni mong Rene, ma? Ay, wati ka discourage pa. Ang ako lang ba nga suhituha una ng tawhana. Kay sus, kabasa ko sa social media ay may asawa nga nagpost nga nangabit ang iyang bana nga sundaw. Kani ato pa di ay na mahibaw nga daghan di ay babae sa uyab pa sila. Apan, gipakaslan gid sa babae, aron ko no maiya na. Niya, sa may naitabo, ang resulta pag minyo nila, na mabay gihapon. Mao ba, ma? Mao kayo. O gikan sa pagtraining pa lang sa maong sundaw, nitabang na ugasto ang babae. Pangayo pa og bagong sapatos, pagtraining, kay siya na lang kunoy way bagong sapatos. Unya pag himan-himan, gidihitras laing uyab. Uy, kuyawa ko na. Mao na. Apan ipakasal paghihapon niya ang babae. Kay nagtuo nga kung maminyo na sila, mag-usab na ang iyang nabana. Apan, mas nishamot. Lipaton lang kuno nga, muadto og laing lugar kay mag-bike-bike lagi kuno. Kipalitan pa sa asawa og bike. Unya, sa lain di ay babae ni adto. Hindi ko tingali ingon anak sa Rinema. Ayaw pagsulti og patapos diya. Kay kasagaran sa mga sundao, babaero. Lahi sa Rinema. Nahibaw kong lahi siya. Mahal ko niya, ma. Gusto ko nga siya ng mamahimong amahan sa akong liwat, ma. Dili ka kung maglisod nga makaapo ni mo to ni. Huh? Kaya nga naman, ma. Kay og ang mabanan ni mo sundaw. Tagsaraon niya mo magkita, day. Kay musaka naman unya na sa bukid. O gawas nga tagsaraon niya mo magkita. Layagonon baya ka to ni. Og ang babae nga layagonon, lisod pa mabdusan. Huh? Daghang sulsol nga dili maayo nga usa ka sundaw ang mahimo na kong mabana. Kay mga himabay kuno na sila. Apan, wa ko na panumbalinga. Kay ako ang mas nakaila sa kong uyab na atong higayon na og dako kong pagsalig niya. Og tuod man, diyang hingpit na siyang nasundaw, nagpakasal gid mi. Siya paghihapon ang akong ipakaslan. Si Rene, unya. Kapawag yun na ng sigarilyo ni Mulapoy. Ay, sorry na, good. Saon, di mo gina ako mabiyaan, oy. Kaya mo naman magkaparelax na ako. Ay, lain na din yung magpisyo, eh. Maglisod man na kagbiya. Ayaw nag-i-apply sa babae, ha? Agoy. Nahibaw na ko og asa ni Padong Suryahay. Og nahibaw ko unsaon nga maundang ka, ana. Kini. Kini ang makapalimot ni mo anang hugaw sa mong nahunay. Saliog na siya unang muhaw. Kilok niya ba? Ihurot na ko nga kung kanan ni mo. Aro dili mahitabo ng dautan ni mong unahuna. Kuntuan ako sa kampo. Oh, unsa man to ni? Wa pagyod. Unsa man, ma? Labing kaayo mong rini kon mauli sa inyo. Sige, hagwa ay, kinatawaan ay. Magitik kay pa, bisag mamismis las tanom. Taod-taod, duroyon dayon kang rinesod sa inyong bahay. Di god mahuman ang pagpamisbis. Unya sa man, wa pagyod na mamabdos day. Ay, si mama pa. Himantayon kayo, eh. Sige, di kang pamantay na mong Rene, ma. Mistil pa bagod na nga naaraman di sa atbang ng inyong bahay. Makita magyud na ko ang pirmi ninyong buhaton. Ampot bitaw, ma, eh. Gipaningkamutan biya na mong Rene nga mamaktos na gyud ko, ma. Maunang, kung mauli gani siya, gahinan gyud na maog panahon ang paghimo na unta sa among liwat. Apano man gyud, ma, eh. Kaya ikaw lagi siguro ang may diferensya. Layagunan ko ka. Nya, tagsapag yung mauli sa rinidas inyo. Tony, isaway ko nung nagpakonsulta sa doktor.
Ako gid kang may diferensya, ma. Murag di man ko makadawat anak maoy. Kung dili ikaw ang may diferensya, basin og si Rene. O ganong sa rin man sab. Kay basin og baog na siya. Unsa? Wa pa gyud mi makapacheck up sa kumbana kung kinsay may diferensya namong duha. Kay basin pa di ay kung walang gyud mi makatiming aron mo mapdos nako. Pero duha na mi katuig ron human makasal. Apan wa pa gyud mi makaanak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, layagonon ko sukad sa akong pagkadaka. Nganong may sama man akong mga babay? Ngano di ay nga dili manutultol ang among rikla? Unsam di diferensya namo? Ikaduhang pangutana, kung mao may hinungdan nga nung wa pa ko mumapdos kay layagonon ko, unsa may chance o among buhaton aron makaanak na misa kumbana? Ikatulong pangutana, grabe ang kahago sa kumbana during sa training niya sa pagkasundaw. Posible ba sab ka ha? Nga mao ni hinungdan kung nga nung wa pa ko mumapdos? Ikaw pa katapusan. Grabe sab kaayo man ni garilyo ning akong bana. Usa pa sab ni sa hinungdan kung nga nung wa pa mi makaanak? Usa may buhaton sa kumbana aron makaamdang siya og panigarilyo. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Oni. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anay nasa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran reklamo, pwede kanyo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page, o ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Biling Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlong ang pagtulungan karong adlaw mo kini nga, think what you choose to become. If you are convinced about your choices, pursue. Ganahan yung ka, as long as it is not against the law, ha? Yeah, we will be guided by the moral norms and moral of the society where we are in, no? Ilang po kay ganahan po ka, imo lang kung gilingon may gisabot, wa po ka mo konsiderar kung acceptable ba sa mga tao sa imong palibot. Okay? So, ang ato magtatampo karong adlaw si Tuni, 35 years old, taga Mindanao. Minyo ni siya pero wala pa'y anak. Sundaw ang iyang bana, no? May tungod ni sa iyang menstruation, no? Suma sa atong nabati ganina sa drama, problema si Tuni sa iyang menstruation. Problema ni Tuni nga menstruation na pagkipang-great sa Mindanao, no? May pagpaminaw din ninyo diha. Glan Sarangani, no? Daghang kay tag mga suking tigpaminaw da sa Glan Sarangani sa Mindanao, sa Surigao, Marajao, Carajao, Mama Juliet Kaminggi. Thank you very much sa imong pag-invite namo ni Danny Kugtas ug ni Jublak Lukinti sa imong birthday, no? Mga taga Mambaling, Cebu, si Alan, Josepina ug si View, gikan ni Maika Kaye ug mga taga Sulok, Davao del Sur, mga Arcillas, Azores, Giniston family. Ug bago lang na akong namit diha sa Matalom, Leyte, no? May pagpaminaw diha ni Ma'am Rosario Gulo Yana ug ni Ma'am Gulo Hirona. Kalimot ko si mong first name, ma'am, no? Basta kayo, salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na ko. Nagkita mi nga to sa Gaisano, sa Masin City. Ingita ko coffee. Ito yung istorya mi dito. So, thank you very much. So, ako mga kapilido sa Matalom, Leyte, ug Tomas Upos, mga Obra, mga Duran family, maadjong pagpaminaw ninyo diha sa Southern Leyte, labi na sa Sugod, Southern Leyte. So, ang atong magtatampa kung balikon si Tony, punto medical ning problema ni Tony, may tungod ni sa iyang menstruation, no? Sumasa na bati ito kasi sa drama. So, unang pangutanan ni Tony, layagunon ko sukan sa akong pagkadalaga.
nganong may naaman nako, rather may sama ba nako namong mga babay nga ngano di ay nga dili man mutultol ang akong regla unsa may mga diferensya, no, sa pag regla. So daghang mga hinungdan nga nuban nga na may mga babae nga dili regular o layagunon ang regla, no. Bata pa man ni si Tony, 35 years old, no. Hormonal ni siya, niya dili na to ma-roll outon kung naaba kay pelvic inflammatory problem or simakulang ipalayo lang og naaba kay uterine problem, by mayuma o fibroida, na by infection, na by polyp, no. Ang uban man ng mga babae nga naay irregular or dili regular nga menstruation na sila polycystic ovarian syndrome. So wala ko nagingon nga naa ka na pero posible na siya nga mahimong maoy hinungdan, no. Kay kanya-kanya baya og kainon ta hormonal level ang kada babae nga mukan depende po sa imong nutrisyon, imong physical conditioning og regular ba ka mag-exercise, no. Dili ba ka all the time under stress, no? So may mga factors, mahimong mahinungdan ngano man nga na may mga babae nga layagunon. Konsulta lang ka og ubigay ni diha sa Mindanao man ang inyo kumusulti pug asa dapit sa Mindanao. Ikaduhang pangutana, kung mao may hinungdan nganong wala pa ko mumabdos kay layagunon ko, unsa may chance sa among buhaton aron makaanak nami sa akong bana. Okay, so daghang mga pamaagi o ang mga sundon ang akong sa among libro ginaingon na para magkaanak taas ang tsansa nga magbuntis ka, mas maayong na sex contact around the ovulation time, mga 14th day from the first menstrual period. Pero maulagi na problema po sa ingon naning irregular ang menstrual cycle, kay dili ka maka-predict when is your ovulation time, kay layagunon man ka. Magpagam yung kag ubigay ni Tony, no, para nga mag-guided ka. Unya kanang good physical and psychological ingnon ta functioning, no. Apil baya po na kay kining sexual act ba may pagka psychological baya po ni, no. You enjoy the act, niya good timing, no. So kung ingon ako around the ovulation time, ingon man ganito nga among maestro sa ubigay ni sa una o sa family planning para kataasan chance nga magkaanak mo bay, more frequent nga sexual contact kunya kinahanglan pod nga normal pod ang sperm count sa imong partner para nga taas ang chance nga magkabuntis ka. Kay katulong pangutana, grabe ang kahago sa akong bana during sa training niya sa pagkasundao. Pusili basab kaha nga mao ni hinungdan kung nganong wala pa ko mumabdos. Daghang mga sundao nga daghang anak, dili lang mga sundao kundi dili ka ng mga tao nga nagtrabaho og mga very extraneous nga trabaho, physical o mental nga trabaho, no, kuan gyud kayo, pero ngano nagkaanak man sila. So depende ra gyud na sa iyang body conditioning. Ako i-suggest nga how about kung magpa-sperm count ang imong bana, ug masuta kung normal ba iyang sperm count para nga maka-suggest pod ta og sabay mga mga angay hinungdan o angay buhaton para nga mutaas ang tsansa nga magkaanak ka. Pero ay imagine, kay kini magong sundao, ma-aside magong sila ng lain ng mga dapit, maybe ang inyong frequency sa inyong panag-uban is limited po. So, sa punas mga factors be considered, anong until now, pag ka nagbuntis, no? Maybe very, very seldom na sad mo o dili kayo frequent mo na ay contact, no? So, mga na ako istorya si katulong mo pangutana. Kaupat ka pangutana. Grabe sa kaayo manigarilyo ang akong bana. Usaba sa ni sa hinungdan nga nung wala pa mi magkaanak. Unsa may buhaton sa akong bana aron makaundang ni siya og panigarilyo. So, naatay mga tambal ani nga magpaundang sa sigarilyo. Na ako mga pasyente ani nga kuan kanang naigo aning gitawag tog nicotine patch. No, ako bago lang ko nito gikan sa Japan, murag tagsar may mga tao dito muna bako dito sa
Japan, sa Osaka, sa Kyoto, Hokkaido, dito sa Sapporo, gana ko ng mga lugar ha. Pero nga nung nasigutan na ko ng Japan, because nako isa kapasyente din sa Cebu, na nagpalit siya og nicotine patch gikan sa Japan. No? I'm not sure kung di ko sure pag available ba niya sa itong mga rose o mga mercury drug o mga lain pa mga dagkong mga butika niya sa itong lugar. No? Pero more on discipline na gani siya. So naatay mga tambal ani nga ihatag ako magbisita ko pirmi ani sa akong clinic kining mga this is a form of addiction man god, no? Dili lang ang addiction shabu, marijuana, cocaine, heroin, kundi na po'y cigarette smoking addiction, no? Ang mga addiction o sa katao di na makahimo og inunta siyang usual nga pagahimuon kundi siya makagamit sa mao nga substance, no? Gawa sa alcohol, cigarette, mao na mga duha ka common nga addictive mga substances nga legal, no? Di makadakpon og manigarilyo ka gawas kung naa ka sa no smoking area, no? Pero generally pwede ro ka manigarilyo na ka sa mga pribadong lugar, dili lang public places, no? So dili siguro may hinungdan nga nung wa mo magkaanak nga kay tungod ka ng nigarilyo ay mong banak. So, there must be another reason. Makambalikon, mas advisable nga mo submit siya for sperm count o nya mas regular ang iyong sexual contact o magpagam kag ubigay ni para to address your kanang layagunon problem. Alright, so hinaot na kay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw tuning ngadto sa atong mga listeners all over the world, no? Sa Dubai, diya, sa Qatar, si Albero og si kisane Milyon ni Kimpan og si Barliso, no? Mga Barliso family diya sa asa nang inyo sa Bunbun, no? Hilingan ni Mino Gabisay. Kumusta naman ka, men? So, from all of us here sa Radio Mindanao Network, Production Center, Radio Mo Nationwide. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye!